Maayong adlaw sa tanan nga mga kaigsunan, mga suki natong tigpaminaw bisan pa man sa ato mga naga-subscribe diha sa YouTube o bisan sa ato mga kaigsunan nga naga-view nato diha sa pinagi silang Facebook. Ato kang gipasalamatan nga kining maong programa inyong gipaluyuhan o gisuportahan uban sa inyong mga pag-ampo diha sa Ginoo. Nga bisan pa man niining mga pamaagiha ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo mokaylap sa tibuok kalibutan. Og ang pulong sa Ginoo mga igsoon mao kini siya ang adunay gahom sa paghatag kanato og panalangin bisan pa man sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Busa salamat kayo sa padayon nga pagsunod ninyo sa atong programa. Nining adlaw mga kaigsunan aton usab nga ipadayon ang atong mga pagtulun-an nga diin kini nagahisgot mahitungod sa pamaagi unsaon sa pagwagtang sa garbo. Kung atong hibaluan mga kaigsunan kining pulong garbo naghatag kini siya sa usa ka tawo sa iyang kaugalingon nga kinaiya bisan pa man nga aduna siya'y mga gusto sa iyang kinabuhi. Gusto niya nga siya maoy ilhon sa tanan. Gusto niya nga siya maoy insakto. O muna siya ang garbo mga kaigsunan. So ang garbo maghatag ni siya og kadaot sa imong kinabuhi. Maghatag siya og dili maayo nga resulta sa imong kinabuhi. Tungod kay ang garbo mga igsuon mao na ni siya ang hinungdan nga dili na ka maminaw sa uban, dili pug ka gusto nga labwan sa uban. O gusto nimo nga kanunay kang daygon ug dili nimo gusto nga adunay mang hinaway sa imuha bisan mga kaigsuonan sa mga katawhan nga diin ang ilang giunahuna nga sila maoray tinuod, maoray po insakto, o dili na sila maminaw sa uban. So usa ka delikadong butang kung ang usa ka tawo nga nagpuyo diha sa iyang garbo, iyang ginahatagan og dako nga pahimulos ang iyang kinabuhi pinaagi sa pagkinabuhi sa garbo. Nga diin buot na kong isulti sa inyo ha mga kahigalaan nga ang iyang garbo mo ni siya ang usa ka butang nga makahatag kaniya og pang hinaway ngadto sa uban o pangdaot ngadto sa uban. Busa ang garbo dili gid ni siya gitawag makaayo sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ilabi na sa mga Kristohanon nga ginatudluan sa atong Ginoong Kristo diha sa pagpaubos sa kaugalingon nga diin atong wagtangon ang garbo. Tungod kay sa kinabuhing Kristohanon dili na ta gitugutan nga mahimutang magkinabuhi diha sa garbo. Tungod kay kita nga mga Kristohanon gitudloan sa atong Ginoong Kristo diha gayud sa atong mga pagpaubos. So karon nga adlaw mga kaigsunan nga ang pamaagi aron nga mawagtang ang garbo, hunahuna-on nato mga kaigsunan nga kitang tanan susamara. No, parihara ta tanan mga kaigsunan, parihara ta nga mamatay, parihara ta nga magsakit, parihara pud ta nga mutalikod o mawala nining kalibutana or mamatay. Sumuna mga kaigsunan, kung imong hinumduman sa imong kinabuhi nga asa man ka paingon padung manggika sa kamatayon. O, asa man ka gikan pug ka sa abog ug mopauli ka ngadto sa abog. Matod pa sumala sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 7 nga ang tao kay gikan sa abog mopauli ngadto sa abog. Kung imong tan-awon mga higala nga gituyo sa Ginoo paghimo ang tao gikan sa abog tungod kay ang abog nga butang mga kaigsunan siya ang pinaka ubos nga butang ania sa kalibutan abog, no? Gikan ta sa abog, gikan ta sa yuta mga kaigsunan. Muna nga kung imong tan-awon wala himoa ang tao gikan sa bato, wala himoa ang tao gikan sa puthaw, apan gihimo ang tao gikan sa abog. Unsa may mensahe mga kaigsunan? Aron nga ang tao dili magpasigarbo siyang kinabuhi. Dili siya manghinambog. Paon niya ang garbo. Ang garbo mga kaigsunan, ang tao doon na magitay garbo. Apan dunay garbo nga mulapaw na sa tao nga makapang himantay o makapang daot na kasauban. Doon na tayo mga garbo na to nga mahimutang maayong tao
O garbo nato nga mahimutang nagmatinud-anon sa Ginoo, imong ikapang pangsigarbo sa imong kaugalingon nga gusto nimo nga ikaw ang Ginoo malipay sa imo. Apan mga kaigsunan, ang garbo nga kalibutanon mo nay dili maayo o garbo nga dautan. O doon ay garbo nga may kay wala may tao nga walay garbo. Ang tao na magitay garbo. No, bisan sa akong kabahin mga kaigsunan natay garbo. Apan ang garbo nga iya sa Ginoo, atong gipasigarbo sa atong kinabuhi nga mao si Kristo, atong gipasigarbo sa atong kinabuhi nga kita mga kaigsunan musunod sa iyang mga kabalauran, atong ipasigarbo sa atong kinabuhi nga kita nagmatinud-anon sa iya ha. Kana mo insakto nga garbo mga kaigsunan, no, nga gusto nato nga mahimutang matinumanon o mahimutang ideklarar sa Ginoo nga matinumanon nga anak. Muna mga kaigsunan. So ang garbo nga dautan ang garbo nga kalibutanon nga gusto nimo nga ikaw mo idako kayog balay sa kalibutan, ikaw ang gusto nimo nga dako kayo kag kayutaan unya mangilog na kag mga kayutaan sa imong pag-ambisyon sa imong mga tinguha sa kalibutan, manglupig na kasauban. Mga higala, muna siya gitawag kalibutanong garbo. Dili nimo gusto nga ang imong kahimtang malabwan ka sa uban. Pero hinumdumi nga ang tao gibutan sa Ginoo bisan pa man sa iyang kahimtang diri sa kalibutan. So dili matud pa sa balaang kasulatan, ayaw ka guol, ayaw ka sina kun ang imong isigataw nangadato sila. Ayaw ka sina. Kay ngano man mga kaigsunan, kung ikaw masina ni ana, no, mo na siya ang garbo sa imong kinabuhi mo. Mahimo nang adunay nay garbo sa imong kinabuhi kay nasina ka naman. Mahimo na ka nga gusto nimo nga tupngan sila og labwan sila. Atong hinumduman mga kaigsunan, ang giingon sa balaang kasulatan nga mahimo kang kontento malipayon sa tanang sitwasyon o kahimtang sa imong kinabuhi. Dili kay ang imong kahimtang karon, ang sitwasyon nga naa kanimo karon, makaingon ka nga dili na ni siya pagbuot sa Ginoo. Imo pang basulon ang Ginoo sa imong kapobrehon sa imong kahimtang karon. Apan hinumdumi mga higala, ang tanan nga mga butang nga naa kanimo karon mo na siya kabubuton sa Dios nga mahimo kang makaila kaniya. Ayaw himoa nga ang imong kaugalingon mga kaigsunan, no, magkinabuhi ka diha sa garbo. Hinumdumi ang balaang kasulatan nagaingon nga ang tao susama kitang tanan mga matay. Ang tao kausa mamatay, unya ang ikaduha mao na ang paghukom sa Ginoo. So kitang tanan dili angay magpasigarbo sa atong kinabuhi. Tungod kay ang tao mga kaigsunan dunay kamatayon. Bisan pag unsa ka nga klase sa doktor, bisan pag maimo ang tibuok kalibutan, apan hinumdumi igsuon ibutang sa imong nahuna, ibutang sa atong tagsa-tagsa kahunahuna nga kitang tanan mamatay. Busa angayan nato kuhaon ang garbo. Muna siya mga kaigsunan nga ang usa ka butang nga buhaton nimo imong hunahun nga ikaw igsuon adunay kamatayon. Kung imong tan-awon mga higala, no, nga bisan pa ang mga hari, bisan pa ang mga adunahan, mga kaigsuonan, wala kapugong ang ilang bahandi ni Mr. Kamatayon. Muna nga kung dili na mo na hunahunaon nga mamatay ra gihapon di ay ta, mahimo nga ang imong kinabuhi igsuon makabaton ka garbo. Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, no, aron mawagtang ang garbo usa ka pamaagi nga atong buhaton mga kaigsunan nining adlaw, hunahunaon nato nga kitang tanan usaray padulngan nga mao ang kamatayon. Ug ang ikaduha mao niya ang paghukom, nga ang paghukom sa Ginoo igsuon ibasi unya kung unsay atong ginahimo dinhi sa kalibutan. Nay mga kaigsunan, mga kahigalaan, ay mga kaigsunan nato nga wala magtudlo mahitungod sa paghukom, kay matod pa sa balaang kasulatan wala nay pagkahinokman sa silot kadto ang naa kang Kristo.
apan sumala sa balaang kasulatan igsuon nga kitang tanan tagsa-tagsa mo atubang sa hukmanan sa Ginoo sa iyang pagbalik. Nang kini nga adlaw mga kaigsunan, usa ka butang nga ihatag nato diha sa mga pagtulun-an matod pa sa balaang kasulatan nga hunahunaon nato nga kitang tanan adunay padulngan nga maong kamatayon. Matod pa sumala sa balaang kasulatan sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12 nga kitang tanan batag tigulang tambok ug niwang muadto gid sa kamatayon, ug ang kamatayon igsuon wa nato na mahibaloi og kanus ang adlaw unsang orasa. Di nato na siya mahibaluan tungod kay gituyo sa Ginoo nga dili ta niya pahibal-on kay basin unya igsuon nga kung pahibal-on kaniya ayha na pud ka mutuman siya mga sugog kabalauran sa dihang hapit na kaniya kuhaon. Busa wala ta niya pahibalua kung kanusa kay aron gusto sa Ginoo nga atong ipakita kaniya ang pinakasinsiro nga pagpangalagad, tinud-anay nga pagpangalagad igsuon nga diin kita mga kaigsuonan atong himuon nga tinud-anay nga pagpangalagad kay wa man nato mahibaloi ang kamatayon. Pero buta kung ipasabot mga kaigsunan nga usa sa mga pamaagi nga kita mapildi nato ang garbo sa atong kinabuhi atong hunaon nga kitang tanan padulong sa kamatayon. So ang kamatayon igsuon mao kana unya ang pagpahulay o paghunong sa atong tagsa-tagsa kabuluhaton. So kung usa ka kahari karon, usa ka kaadunahan, muhunong ka sa imong mga buluhaton, sa imong mga negosyo, muhunong ka igsuon kung ikaw mamatay. Muna nga pobre ug dato igsuon, pareha gid ta moadto sa kamatayon. Ikaduha nga pamaagi igsuon nga mawagtang ang imong garbo. Hunahunaa matod pa ni Apostol Pablo Filipos kapitulo 2 bersikulo 3, hunahunaa nga ang uban labaw kay kanimo. Muna atong hunahunaon. Ingon niya nga ayaw pag kinabuhi diha sa garbo. Ayaw pag kinabuhi ingon nga ikaw nagpagarbo, kundili pag kinabuhi nga ang imong pagkinabuhi diha sa pagpaubos og diha sa pagwagtang sa garbo igsuon hunahunaa nga ang uban mas labaw kay kanimo. Munay giingon ni Apostol Pablo, kay kung maghunahuna ka nga labaw ka kay sa uban, dili na gid ka maminaw sa iyang mga advices, sa iyang mga tambag kanimo. Kung doon na siya mga opinion, suggestion, di na siya maminaw nimo. Di na siya maminaw tungod kay ngano man mga kaigsunan, naghunahuna man siya nga labaw siya. Ubisan sa atong kaugalingon og maghunahuna ta nga labaw ta, di na ta maminaw sa uban kay gusto natong kita ray paminaon kay kitay insakto, kitay labaw. Apan hinumdumi igsuon matod pa ni Apostol Pablo nga hunahunaon nato nga ang uban mas labaw kay nato. Muna siya ang butanga pamaagi nga atong mapildi ang garbo sa atong kinabuhi, mawagtang ng garbo sa imong kinabuhi gala igsuon kung imong hunahunaon nga ang uban labaw kay kanimo. Kanang imong mga silingan nga mga mas ubos nimo, pobre kay nimo, mga kaigsunan, ang imong mga silingan lantaw nimo nga dili nindot og balay kay mas nindot kag balay. Imo mga silingan way mga grado inosente dili pareha nimo, pero ingon ni Apostol Pablo hunahunaa nga sila labaw kay nimo. Kay tungod ni ana igsuon mahimo nga ikaw makabaton sa pagpaubos sa imong kaugalingon ug unya mawala ang garbo igsuon.